Igsuon. Pangluhod ka mo. Pagampo ka mo. O Ginoo among Dios, nagluhod kami ug nagampo sa among mga tinguha. Nagampo kami nga ang Espiritu Santo ihatag kanamo. Amahan namo nga naa sa langit, balaano ng imong ngalan. Ang imong pagbuot matuman dinhi sa yuta maingon sa langit. Amahan, ako nagpasalamat nga ikaw mitugyan sa Espiritu Santo kanila nga akong gipili. Tungod sa ilang pagtuo kanako, ako mipili kanila sa kalibutan. Ako magampo nga ikaw mutugyan sa Espiritu Santo kanila nga mutuo sa ilang mga pulong. Ug karon ako magampo kanimo alang kanila. Ug usab ni adtong mutuo sa ilang mga pulong nga sila mutuo kanako nga ako anaa kanila ingon nga ikaw, Amahan, ania kanako nga kita magkahiusa. Padayon sa pagampo. Amahan, salamat nga imong giputli kadtong akong gipili tungod sa ilang pagtuo. Ug ako nagampo alang kanila. Ug usab nila nga mutuo sa ilang mga pulong nga sila mahimong putli kanako pinaagi sa pagtuo sa ilang mga pulong. Amahan, ako wala magampo alang sa kalibutan apan alang sa imong gihatag sa kalibutan tungod sa ilang pagtuo aron sila maputli kanako nga ako anaa kanila ingon nga ikaw, Amahan, ania kanako nga kita magkahiusa nga ako mahimaya diha kanila. Hugot kaayong pagtuo nga wala pa nako sukad makita sa tanang Hudiyo. Busa ako dili makapakita kanila sa dagko kaayong milagro. Tungod sa ilang kawalay pagtuo, walay usa kanila nga nakakita ug nakadungog sa mahinungdanon kaayong mga butang. Sama sa inyong nakita o nadungog.